free. And yet because he loves us so, he's promised us eternity. And we can have that promise and breeze if we have faith and just believe. Teach us to trust in you with all our heart, to lean not on our own understanding, 'cause we just forget. You won't give us what we can't bear. Take us out of the dark, my Lord, 'cause we don't want to be alone. Take us out of the dark, my Lord, we don't want to be there. Yeah, my Lord. Trust in you with all of my heart. Lean not on my own understanding, 'cause I just forget. But you won't give me what I can't bear. Well, take me out of the dark, my Lord, 'cause we don't want to be alone. Take me out of the dark, my Lord, I don't want to be there. Ooh, ooh, ooh. Lord, I come to you, let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away.
Ikaw ang kinahanglan, oh
Atong gipahibaw atong mga pastor sa Assemblies of God nga ugmang adlaw aduna tay seminar og ang manganha diha maong atong mga opisyalis sa Eastern Visayas District Council. Unya ayaw kalimot ang atong regular meeting cancel na to aron ipuli ka ng maong 2 ka adlaw nga seminar. Ato ra niya ng ingunta ulipan. Busa ugmang adlaw sa House of Praise Christian Assembly diha sa Agpangi ang atong tigom pagahimuon. Magsugod sa nanda na to nga tigom. Usa, ayaw kalimot sa maong ingunta maong kalihukan. Kaysa Eastern Visayas District Council, kitaray wa pa mahimui. Tungod lagi kay diha man say mga higayon nga si Pastor Gianni maumay ni kuha sa oras. Motong wa ta ka himo. Karon nining buntaga, maghisgot ko nining may tungod sa eklesia. Kabati naman siguro maning pulong eklesia. Kanang eklesia sa Greek nga pulong, nagpasabot sa mga taong nagkatapok. Katapok sila. Nga diha sa bagong tugon, gihubad nga church alang sa katuyuan sa pagsimba. Ang pulong mahimo sab nga nagpasabot nga usa ka local church. Unya, ang kining pulong, eklesia, sa ako nagisulti ninyo, nagpasabot sa usa ka local church. Ang Mateo 18:17 nag-ingon, og kung siya dili magpatalingog, igasulti mo sa iglesia. O kung dili usab siya magpatalingog sa iglesia, isipon mo siya nga hentil og maninginingil sa buhis. Og sa mga buhat 14 kapitulo 4, og sa pag-abot nila sa Jerusalem, gipanagdawat sila sa iglesia, og sa mga apostolis, og sa mga ansyano, og gisugilo nila ang daghang mga butang gibuhat sa Dios uban kanila. Ang mga apostolis sa nangadto sa laing mga lugar, nakadala sila sa mga tao ngadto sa Ginoo o doon na sila gihimo nga tigumanan, mao na siyang eklesia. Kung iglesia, simbahan, ang iglesia gipresentar ingon nga katawhan sa Dios. Ang iglesia mao ang katawhan nga gitawag
sa Dios kalibutan ug ngadto sa gingharian sa Dios. Ang panagbulag sa kalibutan naa sa iglesia. Ang iglesia kinahanglan mahibulag yun sa kalibutan. Mabulag yun siya. Tungod kay ang iglesia, templo man sa Dios, o sa Espiritu Santo. Ang 1 Corinto kapitulo 3, versikulo 16, nag-ingon, wala ba kamo manghibalo nga kamo templo sa Dios? O nga ang Espiritu sa Dios nagpuyo diha kaninyo? Ang iglesia mao ang lawas ni Kristo. Ang 1 Corinto kapitulo 6, versikulo 15 ug 16, nag-ingon, wala ba kamo manghibalo nga ang inyong lawas mga bahin ni Kristo? Ug buhaton ko sila nga mga bahin sa kanang matod pa sa bugat-bugat ng pagkakuan no? Sutiya. Ug buhaton ko sila nga mga bahin sa usa ka bigaon. Kana dili gayud mahimo. Ang iglesia mao ang lawas ni Kristo. Ang imahe nagpakita nga walay matuod nga iglesia ang natungha nga bulag sa iyang pagkamahinungdanon pagkayuusa uban sa pagkayuusa ni Kristo. Ang iglesia mao ang pangasawuno ni Kristo. Ang 2 Corinto kapitulo 11 versikulo 2 nagingon, kay pangabughuan ko kamo sa pangabugho nga iya sa Dios. Kay ginapakasal ko kamo sa usa ka bana aron ikatugyan ko kamo ingon siya aron ikatugyan ko kamo nga usa ka ulay nga putli kang Kristo. Kining hulagway kaminyo naghatag sa gibugaton sa pagdebosyon o pagkamatinumanon sa iglesia ngadto kang Kristo. Maingon man sa gugma ni Kristo o sa iyang pakigsuod uban sa iyang iglesia. Kining iglesia mahimong duruha kini sa iyang kahimtang, invisible o visible. Kining church invisible mao ang lawas sa matuod nga magtotoo nga giusa sa ilang buhi nga pagtuo. Ang iglesia nga dili makita mao ang lawas sa matuod nga magtotoo nga giusa sa ilang buhi pagtuo ni Kristo. Ang invisible church kun ang iglesia nga dili makita naglangkob kini sa lokal nga kongregasyon nga gilangkuban sa matinumanon, madayugon mga magtutuo ni Kristo. Mga taong nagkinabuhi sa pagkabalaan, sa pagkamatarong, kay di man mahimo nga mayong kagsakop ka sa iglesia, sa bara di ay, pero sa kinabuhi, dili makita. Mao na nga, sa kinabuhi na to, makita sa byod nga naa si Kristo nagpuyo na to. Mao na nga kung tan-aw nimo ang pag-ayo ang Biblia mahitungod sa paghisgot sa iglesia, walay man sa ubuling sa ato pa. Wa gyud kasaway ba? Mao na nga mao nang matanga sa kinabuhi nga si Ginoong Hesus buot nga kinabuhi-on sa tanang mga tawo nga nagatuo nagasalig kaniya. Ug bisan pa nimo higala nga nagpamati kanako nining buntaga. Nagpaabot siya nga makahimo kapag kinabuhi sa Dios nun matarong nga kinabuhi alang kaniya. Kinis Ben Baclayon magapanamilit kaninyo sa pag-ingon. Ang Dios mas labi pang dako kaysa kinadak-an nimong problema ug may pagtagad siya bisan sa kinagamyan nimong problema. Busa makasalig ka kaniya sang pita siya karon.